Matag sa mga naguna og labas nga mga balita ning orasa, usa ka OFW nga niuli sa dakbayan sa Cebu nagpositibo sa COVID-19 bisan pa man kung nabakunahan na kini sa bakuna kontra sa maong sakit. Nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka overseas Filipino workers o kon OFW nga humanang nabakunahan kontra sa maong makamamatay nga sakit didto sa iyang gigikanan sa United Arab Emirates usa niuli sa Mandawi, Cebu. Matud pa sa abogado nga si Julio Cesar Intisi, pangulo sa Mandawi City Contact Tracing Team, nabakunahan na ang pasyente sa unang dose niadtong Disyembre 12, 2020 ug nadawat niini ang ikaduha nga dose niadtong Enero 2, 2021 usa kini nga sa probinsya sa Cebu. Gipaubos usab kini sa ginatawag nga reverse transcription polymerase chain reaction or RT-PCR test ang mao nga pasyente tungod kay mobalik na kini ngadto sa UAE isip usa ka risikitos apan natingala na lamang ang pasyente nga nagpositibo kini sa COVID-19. Matod pa ni Intisi nga dako ang katingala sa maong nga pasyente tungod kay nagpositibo siya sa COVID-19 bisan pa man kung nabakunahan na siya sa bakuna kontra sa maong sakit. Para sa uban pa nga mga mainit o labas nga mga balita, sundan ako sa akong official social media account, Kuya Randy sa Facebook o YouTube. Daghang salamat.